makasala sa atong pagpamulong, makasala ta sa atong binuhatan. Pero kung natay kasing-kasing nga mahinulsulon, nagpaila kini nang hinanglan ta Ginoo nga mukasaylo nato. Amen. Kay damurta nga muduol sa Ginoo, kay kung mahinulsulon ka, meaning na kay kasing-kasing mahinampuon. Amen. Ang pag-ampo na to sa Ginoo, indikasyon na nga naa kay relasyon. Maunay moment of conversation between God and man. Amen. Akong example itong miaging nila ni Ma'am o ni Sir, kung Sir, wa mo'y tingganay ni Ma'am, kung sa kayo naitabo sa inyong panaguban, na problema ka inyong relasyon, na problema kay nga nung wa may tingganay. Ambot pasabot na ko, nga nung gusto kang mutawag sa Ginoo matag adlaw, maunay atong conversation or gitawag divine connection nga nanginahanglan ta sa Ginoo sa matag adlaw. Mutawag kita sa Ginoo kay ebidensya na nga natay relasyon sa Ginoo. Kay kanang relasyon dili na pwede mo tingganay. Ug sa manggiuyab pa na kung mahimo tawag perminti, text perminti, kung mahimo kita perminti. Kung magistorya manggali, magbit sila kung mahimo, walay kung damay. Naka-experience ba mo anak, uyab-uyab? Katawa si Siro. Di ba? Kung manggiuyab ay kung mahimo, bisag kung sa lalay topic hisgutan, para lang di mahuman ang atong panagistoryahanay. Kaya nga naman, tamis kaayo ang atong relasyon. Now how about sa Ginoo? Amen? Amen. Mas maayong natay relasyon sa Ginoo. Kasi ambot pasabot ng pastor, ambot pasabot na po, mamutawag ta sa Ginoo sa tanang panahon. Na kay gagang kwarta, damo ka mutawag sa Ginoo. Kung maapog kay kwarta, ayaw mo ang rason, nga wa man kay kwarta, di ko ganahan mo Ginoo. Damo hinuuntang mutawag sa Ginoo. Amen. Amen. Damo hinuuntang manginanglan sa Ginoo. Na ikaduhang butang, ang rason nga aron maandam ta makaigsunan. Ikaduhang butang, magbaton ta sa iyang mga saad. Nagsaad sa kinabuhi walay katapusan sa tanang mutuon niya. So ang atong motivation sa kinabuhi, it is because of His Word nga nagsaad ka nato that those who believe will not perish but have an everlasting life. So ang motivation nato is the Word of God. In fact, ingon si Jesus, man shall not live by bread alone, but in every word that proceeded out from the mouth of God. Unsa daw? Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Na ang tao gugmi gali na, di ba? Mabuhal na. Amen? Kung kita gugmon, di pwede kita kakaon. Kung ikaw umahon, di ka pwede kayo ng tubig. Amen? So meaning, ang but pasabot ni Christ, ng tao di mabuhi sa tinapay lang. Asa na ito mabuhi? Through the Word of God. Amen. Inong dumi, ang kiniyatong lawas, kulmahan rin. Kita actually gitawag tag eternal being. Ambot pasabot, way kamatayon. Muna yun si Jesus, nga mutuo ka nato di mamatay. Kaya ang tinuod nga tao, dili ni makita ni mo sa samin. Kaya kanang makita ni mo sa samin, bisan pag muato ka kang bikibilok, magpagwapa ka permente, muabot yung panahon, nga makiyon ka murag namunot na gawin niya kung agtang. Sa ato pa, makinta ang murag dara na siguro ko. Di kita kapangantihan itong lawas. Amen? Bisang pagkakaroon, guwapo kitang lawas, muabot yun ang panahon nga maluya yun ka. Kaya ang tinuod nga kinabuhi, nagidili ng atong lawas. Naglapit kay tamwatiman, pakanoon yun nato permintig Jollibee, pakanoon yun nato permintig McDo, pakanoon yun nato KFC, ahurot yun ang tanang putsin. Ano man, palangga kinato itong lawas. Pero musuot kang sa dili kining atong lawas, mo deteriorate yun o magsakit yun mamatay yun Unsa di ay ang tinuod nga ipakaon nato sa atong kinabuhi nga mabuhi ta is the Word. In John 1 verse 1, it says in the Bible, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So therefore, if you have the Word, that means you have God. Amen. How could you see that you have a God in which you don't even know His Word, the Scripture? You don't have any verses. Wala kay nanawa nun sa ng Bible. Tama na tama kadong sa Bible. But actually, ang Bible nagsulti nga, mag-meditate ta siyang pulong adlaw